Mayong adlaw no sab mga igsoon. Aniya no sab kita sa tuang inadlaw nga leksyon. Domingo, Setyembre 14 mga igsoon. Ang atong leksyon sa Domingo adunay titulo nga ang balong-balong nga pagatiguman. Kini nagpasabot sa dapit diin si Moses mga igsoon ug ang Dios nagkig-uban og nakigsulti. Dili ingon nga usa ka hari sa iyang ulipon, kundi dili ingon nga usa ka higala sa iyang suod nga higala. Usa kini kadakong handuraw nga nagpakita kung unsa ka personal og suod ang relasyon nga gusto sa Dios nga atong masinati uban kaniya mga igsoon. Sa atong leksyon sa first paragraph niini sa Exodo 33:7 hangtod sa 11, gipahimangnuan kita nga ang Dios misugok ang Moses sa pagtukod sa balong-balong sa pagatiguman. Bisan wala na to masayri kung unsa kanunay kini gamiton, klaro nga kini mao'y dapit diin si Moses ug ang Dios nagkatigom ug nagpakigsulti nga nawong sa nawong. Sama sa usa ka higala nga atong kasaligan ug atong masultian sa tanan, mausab kini ang relasyon nga gihimo sa Dios og Moses, nga kini nagpakita nga ang tinuod nga panagigala tali sa tawo og sa Dios posible og buhi kini mga igsoon. Ang sugilanon ni Moses nagpakita unsaon sa Dios pag-usab sa atong kinabuhi mga igsoon. Sa paglakaw, si Moses dili lang nakaila sa gahom sa Dios, apan usab sa iyang kinaiya og gugma. Gikan sa kasinatian sa Midian hangtod sa pagsugat sa nagkalayo nga sampinit hangtod sa iyang pagtawag sa pagkapangulo sa Israel, tanang butang usa ka proseso sa pagtudlo og pagpangandam kaniya. Nakita nato nga ang Dios gusto magtukod og suod nga relasyon sa matag usa nato aron mahimong instrumento kita sa kaluwasan o sa kausaban mga igsoon. Sa pagpadayon sa leksyon, bisan wala kanunay musunod ang Israel sa iyang giingon, si Moses nagpabilin nga matinumanon nga sulgoon sa Dios. Siya nahimong suga sa kangit-ngit og modelo sa pagkamaayo o pagkamatinumanon. Ang iyang kinabuhi mga igsoon nagpamatuod nga usa ka tawo nga nagatugyan sa Dios. Mahimong gamiton ingon nga ahente sa kausaban. Ang iyang panig-ingna nagpahinumdom nga ang kalig-on o kaalam gikan lamang sa Dios. Pinagi siyang presensya, mahimo kitang masanag nga kahayag alang sa uban mga igsoon. Sa kinatibukan sa tong leksyon, ang leksyon sa Domingo nagatudlo nga ang tinuod nga kusog og kaalam dili gikan sa atong kaugalingon, apan gikan sa atong suod nga panaghigala sa Dios. Sama ni Moses nga nakagsulti sa Dios nawong sa nawong, kita usab mga igsoon giimbitar nga magpabilin sa presensya sa Dios pinaagi sa atong mga pag-ampo, pagtuon sa iyang mga pulong ug pagsalig sa iyang mga kabubuton ug kabalauran. Ang atong espesyal nga kusog dili sukdan sa kahimtang sa atong palibot mga igsoon, apan sa kalig-on sa atong relasyon sa Dios. Ang atong pagtuon niini nagpahinumdom nga bisan pa sa atong kahuyang ug kasaypanan, mahimo gihapon kitang gamiton sa Dios. Sama kang Moses, mahimo kitang suga sa kangit-ngit og instrumento sa pagdala sa uban ngadto sa kaluwasan. Ang balong-balong nga pagatiguman nagapasabot nga aduna tay dapit diin magkasugat ta sa Dios ug kana mao ang atong kasing-kasing nga hingpit nga atong gitugyan kaniya mga igsoon. Sa pagtapos, magampo ta. Diyos nga labing gamhanan, salamat sa panig-ingna ni Moses nga nagpakita nga posible ang suod
nga panaghigala uban kanimo. Tabangi kami o Dios nga kami magapabilin kanunay sa imong presensya og ipakita ang imong himaya pinaagi sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pun-a kami o Dios sa kalig-on ug kasayuran nga gikan lamang kanimo. Kining tanan among ginasalig ginatugyan in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, salamat na usab sa inyong pagtan-aw, pagpaminaw na ining atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.